Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abasni para sa News 5 Bisaya. Gibutyag ni dismiss DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara nga para kuno kang ako Bicol Representative Zaldi ko ang kadaghanan sa kwarta nga gipakita sa mga hulagway sa naunang flood control hearing sa Senado. Matod ni Alcantara, ang halin sa unang litrato nga nagkantidad og 519 million pesos at dunay 20% bahin alang sa proponent ni Connie atong 2022 nga gikan sa mga kontraktor nga nakakuha og proyekto nga iyang napaluyuhan. Ang ikaduhang litrato nga nagpakita og salansan sa kwarta sa usa ka bilyaran mauusab ang giingong pondo alang sa 2023 proponent nga nagkantidad og 5.70 billion pesos diin 579 million pesos ang ihatag isip 10% advance payment para kangko. Base kini sa iyang nahinumduman. Gidetalye po ni Alcantara ang pamaagi sa pagdawat niko sa porsyento gikan sa mga flood control projects. Sumala niya kung ang proyekto maapil sa NEP, ang unang 10% diretsong gihatag ngadto kangko, samtang ang nahibilin nga 15% ihatag human mogawas ang GAA sulod sa usa hangtod duha ka bulan. Sa mga proyekto nga maapil pinaagi sa BICAM, ang unang 10% bayaran human mogawas ang GAA ug ang nahibilin nga 15% ihatag human sa duha ka bulan. Kung pinaagi sa unprogrammed allocation, giingon ni Alcantara nga diretso niyang gihatag ang tibuok 25% kickback nga gikan sa mga kontraktor. Ipasabot pa niya nga ang kwarta para kangko ginapadala sa iya ug siya ang nagaabot sa porsyento ngadto sa mga tawo nga konektado sa kongresista nga nailhan lang sa alias nga Paul ug Mark. Sa pagdungog sa Senate Blue Ribbon Committee karong Martes, Setyembre 23, gisulti ni Marcoleta nga sa duha ra ka probinsya makita ang ngalan niko og halos tanan proyekto na nagkantidad og 13.8 billion pesos nga siya ang giila nga proponent. Kini sa lamang atong update, magpadali lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tang tanan.